Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong short suliran. Tawagan ako sa pangalan nga Tony. Hingkod ang pangidaron. May ka-live-in ug may usa mi ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta ang akong napalit nga milabay na lang ang 2 ka tuig human ko makaimpas. Wa pa man ko hatagig titulo og deed of sale sa tag-iya sa yuta. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pamila ko pa. Oh, mayo kinauli ka dayto niyo. Sweldo man ron pa. O weekend sub. Ah, si Tanya pa. Si Dodong. Ay, murag duha tos kwarto ninyo ay. Sige raman nagpanirado sa inyong kwarto uban sa inyong anak. Ha? Dili kayo makigsulti-sulti na ako ng imong asawa. Ug usahay, murag nasabtan nako nga naglikay-likay na siya nako. Ha? Nasayop ka na siguro og sabot na. Gusto unta kong makigsulti niya pero basin dili siya komportable. Ah, ako sang sakon pa. Papa, blit ko. Uy, kabutan sa kong junior. Hug Papa B. Lami. O siyempre, nagyudag lami si Papa. Uy. Oh, nga naman ka, huwag tingog-tingog diha. Di lang ka mukis na ko. Amaw. Ano man ka? Hilaw ragi kay kag pahiyom. Magistorya niya ta. Bahin sa unsa man na? Papa, lami. Oh, nalimot man ko. Oh, dira oh. Eh, yay! Jelly! Nagagawas na ang bugoy dinhi sa atong kwarto. Nalingaw na sa akong sinugatan niya. Unsa pa tong gusto nimong pagigsultian ako? Tony, di na ako komportable din sa inyo. Pero may man kung wa ang imong mama. Kay mo adto sab sa imong usa ka igsuon ba nga to ang maminyos bukid. Kami ras papa nimo dinhi ang mahibilin og ang atong anak. Kitang nagminyo. Pero mura man hinuon og kami sa papa nimo ang nagminyo. Ha? Kay di di ay. Nga kami ra man ang niasbay permi. Natural kon mangaon mi. Agdahon gyud nako sa papa. Magdungan mi kaon. Di na ko komportable ana. Maglain na lang tapi. Ha? Nya. Asa man sabta? Ay, timing ay. Kanang yuta ni Fredo sa Atbang, iyan ang gilote-lote. Gibaligya ba? Labing minus 50 square meters. O kung gusto kag dako-dako, pwede ka makuha og 100 to 200 square meters baron. Mao ba ma? Gusto man ka mong maglain. Maayo na kay naras atbang ni atong bay. Og mamonitor pa man namo ang imong asawa og anak kung tuwa ka sa syudad magtrabaho. Kay kung makadata na kuno ka og katunga, pwede naman kuno na nimong mabayan. Oh, sige ma, sige, sige. Mukuha kog lote diha. ...100 square meters ang gikuha na lote. Og pagkadata na ako og katunga, ako na dayong gibayan nga kanang payag ra gud, half concrete og half amakan. Hangtod nga akong naimpas. Og unya, Walang di ay hibaw ito nino. Naimpas na di ay nimo ning imong lote nga gikuha. o ma, kaluoy sa Ginoo. Ug ang sunod unya na akong project ma, ang padak agamay ning among bahay. Kay abdos naman pod gud si kuan Tanya. Mudako na niya ang among pamilya. Aw, magduha na di unya ang akong apo nimo. Yay, di naman ka ko ganahang moadto ani ni ate ni Mos Bukid. Kay nian naman ko'y makalingawan nga apo din his dool. Mao gyud ma. Unya, saman, may titulo ka na aning lote, ha? Ah, ha? Oh, wa, wa para ba ma? Impas naman ka kaani. Pangayo og titulo ani dong. Aron nga hingpit na gyud ang imong panag-iya ining lote, ha? Ah, sige lang ma. Ah, ako lang na nang ipaatiman ni Tanya kay nahibaw na baya ka. Wa ko pirmi dinhi sa ato. Mauli ra ko dinhi matag sweldo. Kay nga akong trabaho to ama sa syudad. Uy, Tony, atiman na ni, oy, kitiguang na baya na spredo. Simbako, og unsay mahitabuan na. Aw, doon na minuong ko yung mga resibo sa ako nga pagbayad ma. Na ko yung mga resibo diri sa acknowledgement ba? Uy, acknowledgement receipt. Oh. Di na, oy. Titulo og deed of sale gyud ang lig-on nimong kuptandong. Aron dili na malalis nga ikaw na ang tag-iya aning loteha. Gusto ba sa mama nimo, pre? Paniguro mo ano eh, ay pagsaligan ng resibo nga imong gikuptan. Titulo og deed of sale yun. Aron ay kulba ba? Tabi tawag akong asawa ron sa tag-iya sa yota, pre. Oh. Oh. Kadya sa pre ang akong asawa. Kadya sa... Hello, Tan. Gikapoy naman ko balik-balik dito ni Noy Fredo eh, nga tag-iyas yuta. Di man kuno siya kahatag na to titulo. Oh. Sige man lang ni siya saad. Ha? Giabot na giron og duha ka tuig sukad na impas nako ang akong gidata-datahang yuta. Apan wa gid ko'y gikuptang titulo o deed of sale ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakapalit og lote nga akong gidata-datahan nga may gidak-on nga 100 square meters. Naimpas na rin ako apan wa pa ko'y titulo. Delikado ni bisan doon na pa ko'y mga resibo. Ikaduhang pangutana. Nagsige mi og pangayo og titulo og deed of sale apan magsige lang og saad ang tag-iya sa yuta. Unsa man ako nga mapugos og hatag ang tag-iya sa yuta ana? Ikatulong pangutana. May bahay na baya ko nining loteha ug plano nako gani nga ako ning padak-an. Pero nabalaka masag ko ini. Unya na lang ka ako magpadako sa akong bahay kung may titulo na gid ko? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patitulo ining yutaa? O papirmahon ko na lang ang tag-iyan ining yutaa? Pero unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tony. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. It's me. Ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional na itong mga pangutana, mga problema. Agoy, ipadana guys atong hisgutan ato ang suwayag hatag tambag be. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan gud ang pamaagi ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo ang importante kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema and guys, hangyo please adto lang gyud ipadala sa kini ang Akong Suliran Official Official Writers page. My big thank you and big shout out sa tanan mga nag-like. Please continue to like and follow me at Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Attorney Elaine Tantengco Bathan, my official page. Please continue to like and follow DYHPRMN Cebu sa Facebook. Mapaminaw ninyo ang mga programa nga inyong na-miss for the day kay base na busy, wa kaablis ilang mga radyo, di maguol na atay YouTube ug DYHP nga Facebook account. Salamat sa mga tagagawas nato nga padayong naminaw, nagsubaybay sa ato ang programa ug sa tanang programa diri sa ato ang stasyon DYHP. No, sugod pa sa programang Attorney Rofil Banyok hangtod sa ato ang programa, hangtod no mahuman mo sign off ta. Salamat kaayo ninyo. Dili lang sa inyong pagpaminaw kundi sa inyong yung pagsalig sa ato ang station nga di lang makahatag ninyo og lingaw but kaalam ug pagsabot sa mga nangahitabo sa atong nasod kay grabe kaayo, guys. Let us not help spread misinformation. Di ta magpataka og pada or post or sulti og mga storya nga di mao. No, pilian ninyo please ang inyuhang mga gina-like o gina-follow o gina-share, no, nga to make sure nga ang tanang inyong gi-like, gi-follow, gi-share legit na ug sakto pod ang iyahang analysis. Di man na problema nga la, pa, lain-lain gyud tag baruganan, no, na ay pro, na ay anti. Ang importante, sakto ang ato ang basihan. Kay do not help spread lies and misinformation because we are not helping, okay? Si Tony ni padani kay naa ni siya'y problema, no, nga punto legal. Di nato isulti ang iyang address isip pagrespeto sa iyahang request kabahin sa yuta nga iyahang napalit. 2 years na lang hapit na maimpas pero wa pa sad siya hatagi og titulo og deed of sale. Okay, si Tony ning suwat ni kay gustong malamdagan, no, kay na na ah, dili di ay sayop, naimpas na niya duhak na katuig ang nilabay sa iyang gidatadatahan pero wa pa siya gikuptang titulo. Okay, unang pangutana. Nakapalit siya lote nga gidatatatahan nga may gidak-on nga 100 square meters. Naimpas na ninako apan wala pa siya'y titulo. Delikado ba ni bisan duna pa ko'y mga resibo? The answer is yes. Dili resibo ang pruweba para makahibaw ta. Well, these are supplemental evidence, but the strongest document, ang pinakalabing lig-on nga dokumento, Kuya Tony, nga makapamatuod nga napalit ni nimong yutaa are this. Una, ang deed of absolute sale nga gipirmahan sa tag-iya, pagpamatuod nga nabayra na nimo ang kanang maong luna nga 100 square meters para aning kantidad. Ikaduha, ug naa man gani nga nabalhin na ang titulo or maski ang tax declaration kung dili ni tituladong yutaa nganha nimo, no? So kinahanglan yun na siya nga maklaro ug mausab. Dili lang ang resibo. Kaning resibo, proof ra of payment. Pero proof nga gibaligya, it has to be the deed of absolute sale, no? Ikaduhang pangutana, nagsige mi og pangayo ani og titulo og deed of sale apan magsige lag saad ang tag-iya sa yuta, unsaon man nako nga mapugos og hatag ana ang tag-iya? Una, pwede natong magpadatag demand letter siguro duol og abogado, hulgaon nato slight kay murag dugay na kaayo nga nung wa pay deed of sale, no? Or ipatawag nato sa barangay kung silingan. Og di gani gyud, I think mag specific performance na gyud ta ani kaso didto sa korte tabang ang usa ka abogado kay murag ngano manis, kuya, naad siguro ni something fishy ay nganong di man ka ka-execute og deed of absolute sale, kuya, ha, nga gibaligya man kana nimo maski kana lang, no? Nya mangutana sad kung tunig gisusi baka ni natog sakto nga siya gyud tag-iya aning yutaa, usa ta ni palit kay di ba, guys, I always remind you, sige gyud tag remind ninyo, ayaw mo patakag palit og yuta. Susiha gyud ninyo nga dapat ang nagbaligya anang yutaa na ay saktog igong katungod pag, di, pagbaligya ana, no? Kay ngano man siya ay tag-iya, nanunod siya, naa siya'y pruweba, na extrajudicial or naa siya'y SPA from the owner of the property itself. Okay? Katulong pangutana, may balay na baya kuno siya anang loteha. Nya plano niyang padak-an. Pero nabalaka sad siya, unya na lang ka siya magpadako sa balay kung may titulo na gyud ko. I agree. Husaya usa na ang kanang imuhang pagpalit sa yuta, kumpletuha sa nang mga dokumento kay inigkuha pod nato building permit pohon sa pagpatukod anang yuta. Di biya po ta pwedeng magpatukod yuta way building permit, ha? Chesmes. Unya, need man na nga i-prove nimo nga ikay tag-iyas yuta. Unsa may ikapakita nimo, problema na sad. Sulbara usa na, Tony. Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patitulo aning yutaa ug papirmahon ko na lang ang tag-iya sa yuta unsaon man? Yes, why not? Mo na niingon ko nga moduol tag abogado para atong hulgaon slight mo padatag suwat. Pwede sad nga magpatawag tag meeting, papirmahan na lang sa deed of absolute sale. Ikaw na lay hikay ana, gastuhin na lang naggamay, unya ipaw na lay pabalhin sa titulo. Pangunayin na lang na kaysa magkaproblema ka later on. No, nakahuman naman kag data-data siguro no tigom-tigome pod kung pilay bayranan ana sa buhis pagpabalhin to ensure nga na transfer na aron hapsay ug malinawon imong pagpuyo. After ana, nanang titulo, nabalhin na, naana kay igong dokumentong pruweba, hala, renovate galore, expansion na dayon ta, ato na dayon padak-an ang ato ang luna kay at least dili na ta magka problema ana, ha? Kay mas kapoy man, mas hasol man siya kung dili nato ingon anaon. Okay? Magka-problema niya ta later on. May nang malinawon ang atong pagpuyo, hinaguan baya ng Tony, no? Kaning mga yuta niya. Kita ba mamaligya ta dita mangilad og laing tawo. Uy, maluoy mo. Hinaguan sad baya na nila niya kamo sayon-sayunon ra ninyo. Kangilad ninyo guys, no? Ayaw mo ana ay pamintaha sa kahago sa uban. Trabaho og lihok og inyo. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.